Mayong buntag pag-usab. Akong pagabasahon ang Juan 9. Giayo ni Hesus ang buta. May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili. Pareho lamang sila gitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw. Akong nasabtan nining maong mensahe sa balaang libro sa mas panahonan ni Kristo sa miunang panahon nga siya nagpakatao aron pagsangyaw sa puong samahan o pagpamatas mga katawhan nga wala masayod sa kamatuoran. Siya nagbuhat og mga milagro sa mas pag-ayo sa usa ka buta, pagpalakaw sa dili kalakaw, naisama dinhi sa lugar nga balaan nga siya nagpakatao pag-usab. Ug sa matas tawhanon siya tawhanon lamang. Apan sa mata sa nasayod ug ipili sa amahan siya dili ordinaryo. Ang amahan nagpakatao sa lugar nga balaan ug dinhi siya binaog ug siya nagsangyaw sa kamatuoran ug nagpili og mga tawo aron usab magauban kaniya. Ang mga tawhanon yano lamang magpung og laway bisan sila wala masayod o makatugyad sa ilang nakita. Igo lamang sila nga naghugon-hugon mituo apan wala. Sama sa gibuhat sa pari sa balaang tao nga siya gihinganlan nga usa ka kulto. Wala siya masayod nga ang iyang gihinganlan mao ang amahan. Ang mga tawhanon usab tungod kay sa ilang namatan og kahayag mao ang mga kaparian. Sila misunod ug lakip ang mga tawhanon nga gitabangan dinhi sa lugar nga balaan. Sila giayo sa amahan ug gitagaag ikaduhang higayon. Sa pagsuway nga naabot sa matag usa kanila, sila nakahilimot ug kinsa ang nagtabang kanila. Wala nila hunaw-naa ug diin sila gikan ug diin sila nakamata. Manghinaot sa mga tawhanon nga nasayod sa lugar nga balaan nga sila nakamatas kamatuoran unta ila untang tugyaron ug ilang abi-abihon haron sila masayod og unsa ug kinsa siya. Ang amahan o si Jesucristo nagpakatao pagbalik haron kanatong mga tawhanon makamatas kamatuoran. Kaya ang mga tawhanon karon napatigbabaw na. Ang sayop nga binuhatan, sayop nga buhat nga iya sa ikugag sungayan, sama sa gibuhat sa mga kaparian. Ang mga tawhanon nagpakabuta bungol sa ilang nakita. Kay bisan nakita nila ang sayop, apan sila nagpadayon sa pagsimba sa mga kaparian. Kay natisok sa ilang salabutan nga mao'y ilang namatan ug kahayag. Apan nakita nila ang sayop. Manghinaot ang mga tawhanon kabalo mubarog sa kamatuoran, mubarog nga iya sa amahan. Gipasundayag sa mga kaparian o pastor nga sila gitugutan umayo mo saysay sa pulong nga naa nasulat sa balaang libro. Apan ila lamang gihugpit ang lugar nga dili sila maigo
sama sa kasaysayan ni Malakyas nga mga pari gibadlong sa amahan. Ug atong sabton ug ngano silang gibadlong tungod sa ilang binuhatan, tungod nga ang pung sa amahan ilang gipanapi o ilang gibaligya. Ang mga santos o imahe ilang gibaligya. Ug atong sabton nakita na nato ang kamatuoran apan ato lamang gitabunan ang atong mata. Nadungog nato apan ato lamang gitabunan ang atong dulunggan. Manghinaot sa nakadungog o nakita ninyo niining social media, kamo masayod ug makamata o ablihi ang una-una og kasing-kasing sa matag usa ka nato o kaninyong tanan. Ug tukian ninyo ang lugar nga balaan ug ngano nga nakaminsahe nga pulong nga iya sa amahan. Ang lugar nga balaan gitamay, gibiay-biay apan alaot kamo nga nagbuhat sa ingon kay kamo masakit ug mamatay. Una-unaan ninyo sa makadaghan nga sa panahon kang Kristo nga siya nagsaysay. Wala siya magpaila nga siya ang Mesiyas. Sama usab karon sa nahitabo sa ikaduhang henerasyon o ikaduhang Israel nga iyang gipabarog. Siya wala mag-angkon nga siya mao ang amahan. Apan atong matugyad sa mga pung nga iyang pagabuhian nga bugat ug iya sa amahan. Ang iyang mga mensahe walay dili mahitabo kun dili matuman. Kay siya ang nagmugna sa tanan ug siya ang nasayod sa tanan. Manghinaot sa matag usa ka nato nga nasayod, kita magpabilin nga mobarog hantod sa katapusang daan. Bisan pa man sa mga pagsuway nga maabot, kaya ang amahan o ang daan sa amahan bugat ug hingpit ang pagsuway, higpit. Apan ang daan nga iya sa daotan hawan, walay pagsuway kun dili pulos kalipay apan alaot ang tumoy. Manghinaot sa mga tawhanon nga nakadungog nga dili kamo malimot sa pagsampit sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Daghang salamat ug mayong buntag kanatong tanan.